Maayong adlaw mga kapatid, Liway Abas ni para sa News 5 Bisaya. Gipamatud-an sa Korte Suprema ang desisyon nga murder batok sa tulo ka pulis sa Caloocan tungod sa pagpatay sa 17 anyos nga si Kian De Los Santos atol sa usa ka anti-drug operation niadtong 2017. Sa 40-page nga desisyon sa SC 2nd Division, gikahukman og reklusyon perpetua nga moabot og 40 ka tuig nga pagkapriso sila Arnel Oares, Jeremias Pereda ug Jerwin Cruz ug giatangan nga mobayad og 275,000 pesos na danyo sa pamilya sa biktima. Gipamatud-an usab sa taas nga korte ang mga nauna nga desisyon sa ubos nga korte nga wala mo dawat sa depensa sa mga pulis nga lehitimo ang operasyon nga hinungdan sa kamatayon ni Kian. Base sa ebidensya, gihunong ug gidala ang biktima sa hilom ug layo nga lugar sa Barangay Baesa niadtong August 16, 2017 diin siya gipusil o pipila ka higayon. Gipasabot sa hukmanan nga adunay treachery ang krimen ug insister nga dili mahimong rason ang lehitimong operasyon aron patyon ang usa ka minor de edad. Kinsa lamang atong update, magpadayon na sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa uban pa mga balita ug update. Amping tang tanan.